patay siya. Asa na jud ko dia? Sunod kita diri ah. Tara. Tara dili mo. Tara. Kailangan akong sulod. Kaya pangalim nagpaabot sa ilaha. Unsay mong tuyo dire? Ay dam, pwede mo misita sa imong anak mo dam. Unsay anak? Wala ko'y anak dire, pag umangkon siguro. Dili pa man November 1 karon, di pa mi palit og kandila. Dam, mo ko naman ligay kandila dam. Daghan pa pud mi gasol, dili pa mi magpa-deliver. Dam, mo ko nag-deliver ka sulod dam. Grabe pud ka kursuan itaw hana misita ba. Pila nakakaragding imong nasuyop. Tay, kaligo sa tay. Ay ma'am, naligo mo gani naman pero una na bum. O sige ha, kung kursunada man jud ka manguyab. Paghulat sa dira ha. Ah, sige dam, may problema dam. Ay, burn out hindi ay. May na lang, nagdala ko kandila, katubo naman ko. Sure din mo mga lulugan mo. Pre, tara mo pre. Lah, ngaro gibutang mo ng patay diha ah. Basing wala na sa budget sa lungon. Sige na, tara. Relax lang mga boss. Reporter ko mga boss. Relax lang, relax. Relax lang mo. Kumagi. Ala, ang patay na buhi. Sige lang, wala ka nakasunod. Halo ka kay ato nila eh. Sam! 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 Mami, Unsa man na? palitan ko ni mo cake karon. Kakita ka anilay. Pag mahalin ni, kay gi-order ni Sir Ray, palitan ta kag cake nimo ha. Thank you, Mami. Basta magbinuutan lang ka pirmi ha. Tara na nak. Oh, gi-arrange ta gani nako no. Nak, dilisak ka ha, kay ako sa ning ihatag ni Sir Ray iyang order ha. Okay, Mami. Naana na-deliver na tanan baboy. Eh hatag na yung sa kalibot tanan. Sir Ray! Ay sa kinanawag. Unsa na? Cake kay mong gi-order. Dili na nako na dayon nun. Ano man sir, imo ba ni gi-order? Na late ka og 1 minute. Dili na nako na dayon nun. Pero sir, gi-order man ni nimo. Stricto kayo ko sa oras. Kailangan kung unsa tong oras ako ang gipa-deliver sa imo, dapat gi-deliver nimo. I'm sorry. Maluoy ka sir, pang birthday sa akong anak. So may pakialam na ko sa imong anak. Ang ako negosyo ni, trabaho ni. Gipa-order na sa akong bossing. Wala ning abot sa oras karon ako pa'y makatapal. Di ko mo tapal ana. Wala ko'y kwarta. Sige na sir, nahalinan bitaw kag 1,000 ka baboy sir. Ang 1,000 ka baboy dili to ako sa akong amo. Sir, sige na sir, barato raman ni 50. Mahal kayo ang 50 karon, bahala ka. Eh, tawag na ko Para ama. sa akong anak, Excuse, sir. James kaya James kaya. Hello. Maluoy ka. Oh. Oh, hello sir. Oh. Sir, para lang yun sa akong anak. Sam, nasa ka? Sam! Mami. Jayla? Jayla? Na? Jayla, anak. Jayla. Oh, I miss you. Kitsa may kaistoryahan niya.
Dili na makapailabot sa kuha. Ayaw ko gulite. Bakit yung gigulit? Ayaw ko gulite. Dugay na kitigaw ani labdan ba? Ngano yung anak man ka? Di na ko sa wala kay ko sa imong pagdila. Grabe naman kay ka, oy. Sukad ba na depress ko? Ikaw ba nagapagaan sa kuha? Nagpagaan? Or ako nagpabigat sa imo ha? Maging anak. Love man kay tiga. Ayaw ko gunit-guniti. Kabalo ko. Na kwarta rin giyapas nimo sa kuha. Love man kay tiga. Kabalo biya ka nun, nawakoy kauban sa akong kinabuhi no, ikaw ra. Ako ra? Ako ra? Ilara imong lulo. Magbulag na ta. It! Namatay ko ni mo itba. Kumamatay day ka. Ano pa kamatay mang kait? Grabe. Dagan na kita problema, gidungagan pa. Pwede naman siguro ni. Para masulbad akong problema ba? Samtang init pa. Para mauga akong linabhan. Likod man siguro nimo galayan. Bibiyaan ko nimo. Wala mo kagibiyaan, gut. Ikaw raman inom atong poison. Uslan man gibiyaan song gigugma. Imno na ko ni. Dili ko nimo love. Love kay tigkain. Sige, mulag ko nimo uban sa kuha. Ha? Pwede ba sabutan sa nato na? Dagan pa kay plano sa akong kinabuhi ba? Luka to eh. Relax. Pakita mo to sila. Ambot gani. Tol, ayaw mo kabala ka. Masig na malik mata rata. Imposible. Kita kang tanan. Huwag na nagan ta. Grabe ka ho. Huwag galit kayo no. Inom sa Salamat. Ako bebe. Ako na po bebe. Pait no. Huwag mo kalasa. Huwag gani. Natural. Beer man na. Isa, mangin ko sa tabi. Sige. Kuya, oy. Gusto mo to sila. Mga patay naman to. Mga ganino. Wahawa eh. Salamat. Ikaw. Ha? Unsay ako? Ikaw ang nagpatay na ako. Wala man ko'y gipatay. Awa lagi. Ikaw gid lagi boss. Sama ni. Sama ni. Kailangan ko kasi nagpatay na ako.
July, na, magmalipayo na dito karon. Bill, ayoko biyahe, Bill. Mabal ko ni mo, Bill. Wala ka na din na pumutabo ko, Bill. Laina, ani, oy. Maubaning kayang nagipangitik na ako. Muuban ko. Tay, suga na dyan ni. Tama yun ay lang iingon. Wala yun ay hubog na musaka sa langit. Aga. Ah!